Good morning, mana naman tagkaligo. Pasensya sa tong buhok ha. Katong request dia nga magpaalot na ko. Pasensya na gyud mga wala pa ko kapaalot. Kay magpaalot mo ko sa kong ulo gud mga katil. Kay ako ang manghod ra perminti kay siya may nakabalo mo bagay ani akong ulo kay tihing be kay na yung ulo. Maulo ko mo paalot og mga lain nga kan, mga barbero. Kuwarang manghod man ting alot ani. Manang wa pa ko nagpaalot ron kaya akong manghod wala pa nakauli to tong miaging adlaw nya wala man siya kadala siyang clipper. Manang paabot ko og muli siya. Kape na ta, kape. Manang paabot-abot lang patupir lagi ko kay lugar man ko magpatupi wala pa mo nakaingon. Nahuna-huna na ko anak kay sagabal mo diri sa mata oh. Manang bantog wala pa ko katupiron. Baliko na ko pag istorya kay dili ko magpatupi og mga barbero kay maulaw ta sa tong ulo kay tugpahanan man nig aeroplano naglandinganan ri sa babaw. Lapad kayo munang kumanghod ra tigalot ani. Kay nindot man ang atong manghod kay madunggan din nimo ang imong ang saway ni sa imo ba kay sa og sa laing tawo manggod ka magpatupi ang saway nimo dili nimo madunggan diha dayon sa laing tawo na nimo madunggan kay isulti man ka ana ba dili pud tanan pero maglikay lang ana ra na siya sikreto pero tak na sa kabuntagon natay pagkahisgutan mga ma'am sir ba guys daghang ga comment nako daghang ga chat nag PM nako nga kung dato pa daw sila matabang gid unta sila sa tuang sitwasyon. Abi ninyo mga ma'am sir sa inyohang pag-share, sa inyohang pag-follow, sa inyohang pagsigig tan-aw sa akong mga video dako na kay nang tabang sa ko ang kinabuhi kay nga naman mo nay kinasing-kasing nga manang katong nagpadala og mga Gcash nako sa una hantod karon dako gyapon kay to ilahang balos sa Ginoo pero katong wala gi ikahatag nga mga diya ang iyang pag-share bitaw ang iyang pag-follow ang iyang pag-comment nga mga maayo then kana bitang dili po ta ibas ana ba okay sagaran nagid no mga nana pero okay lang sabot ra ko ana pero akong hangyo lang ninyo ay na mo pag una ana kaya kung kasagaran ang madunggan maingon sila nga kung nadato pa daw sila tabangan gid ako nila ignon ko kamo mga ma'am sir sa inyohang pagtan-aw sa akong mga video pag-share pag-follow pag-subscribe sa akong mga video ug paghatag og mga star ko na kay nagtabang gid sa kuha gid bisan tuon nga ginagmay ra nang gipangsin 1 star pero grabe kadako na kong kalipay ana kay pagsugod nako og vlog sa una wala jud ko makasi jud ko pangandoy kanu sa ko makaangkon og mga star no bisag tag piso lang lipay ra kay ko ana so karon ako nasinati lipay gid kayo di gid lalim ay di gid kana bitang dili nato makuha nato og unsa ka kanindot ba sa atong masinati sa to ang kinabuhi abi kog sa uban ra to pero ikaw day mismo makasinati ana bisag gamay ra nga butang pero grabe kalipay sakto ang gingon sa pulong sa Ginoo mga katili magagmay man ug madako atong pasalamatan kay dili na nimo maangkon ang butang kung wala gi hatag sa imo mo na nga magamay ug madako pareha ra na pasalamatan nato mo na nga kung sinati mangitag gagmay nga problema hantod nga modako nga problema pasalamatan nato
Mao na siya ang sekreto. Kay kung damor ka magpasalamat, mas damor ta tagaan, mas damor ta kay ang paampulong sa Ginoo, kung kapiyalan tag gagmay nga butang, mas kapiyalan tag dagko nga butang. Mao na nga ikaw karon nga nagtan-aw ning video ha karon, bisag gamay ang imong gihatag sa kuha para sa kuha dako na kay na. Pero ang balos sa Ginoo ana mas dako pa. Kay imagino na to mga katil, katong nakita sa Ginoo nga ang gihatag bitaw katong sa babae nga pobre, walang wala na gito siya pero gihatag niya ang tanan bisag gamay ra kaayo. Dahil ang uban nanghatag gyud no, naghatag sila pero sobra-sobra na to silang mga income, sobra-sobra na to silang mga katong mga kwartaan. Pero ang gitan-aw sa Ginoo, katong babae nga bisag gamay ra kayang nahatag, kato yang na yang nakita nga maayo. Kaya nga naman nasayod ang Ginoo sa ato ang matag usa nga kasing-kasing. Bisan tuod ginagmay ang inyong gihatag pero kinasing-kasing mas dako nagbalos sa Ginoo. Kontra sa muhatag ta nga sobra-sobra ra, dili gina pansinon sa Ginoo. Mao na nga ikaw karon bisag ginagmay na imong paghatag, bisag wa kay gihatag, bisag gasir lang ka, dako na kay nagbalos sa Ginoo. Sinati na nako diri sa kuha nga panalangin, mas kamo ang dako nga mo dako nga balos tungod kay kinasing-kasing ang iyang paghatag o pag-share sa akong mga video. Kana lang, God bless. I love you all og happy Sunday sa tanan. Yan na, sinsya lagi naman sa akong boka. Bless, bye. Love you all. Manimba ta karon. Mag-ilis sa mag-ano po corona na kay magpangapi. Bye-bye. Amping-amping tatanan.